Kami ang mga blaan, gito, gimatito na edi kugang, ugug, mga kagas, kay yet mo bang gito? Mani, ganun ni dada, landalek di gito, galan nga rito, di mo nantuan. Manatag stretching. Dirita sa usa sa ato ang gipromote karon mga higala ang turismo dinhi sa ato ang lalawigan. Katong mga nakaadto na sa Pasig Islet na taod-taod na mo nakaadto dito, makaingon ko nga panahon na para mo balik mo dito. Ha? I-experience ninyo ang bag-ong gipasigarbo sa Davao del Sur. Mas gipanindot nga Pasig Islet. Sosyal naman kay dating dito tungod sa mga proyekto dito. Ha? Sosyal na pod og pangalan. Ang kani Pasig Islet karon, Pasig Islet Aqua Eco Park and Resort. Ang atong Pasig Islet mga higala gi-acknowledge kini sa Department of Tourism dahil sa angking ganda ng ating islet, no? Di man ni isla, islet man ni siya kay gamay. Ato ning gipasigarbo o niya ato ning encourage nato ang atong mga kaigsunan sa Davao del Sur nga mo bisita dito, magpa-picture dito, mga ligo dito. I-post nato social media aron makit-an usab sa atong mga kaigsuonan nga dili mga taga Davao del Sur makonsider nato sila as a tourist o atuon ang kaning atong gipasigarbo nga isla islet, okay? Kapin sa 14 milyones mga higala ang kantidad sa mga proyekto nga gi-turn over dito sa Pasig Islet sa may Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Kini mao ang rehabilitation of Aqua Eco Park. Nagkantidad kini mga bay og 7 million pesos ilalom sa administrasyon ni Governor Douglas Cagas og ang pag-construct usab sa footbridge nagkantidad usab kini og 7.7 million gikan sab sa pagpaningkamot sa atong kongresista Didi Cagas. Mismo sila Governor Todo Cagas ug Congresswoman Didi ang nanguna sa gipahigayong turnover nga gisaksihan sa mga opisyalis sa Barangay Bato inguman sa mga lumulupyo sa nasangpit nga dapit. Tiyaw mo na, so kapin sa 14 milyones nga proyekto. Mo na makita na to diha karon ang dakong kabag-uhan og mas gipanindot pagyod nya islet. Sa atong gihimong promotion ni ining Pasig Islet mga bay, matod pa sa ko'y agaw diha sa Pasig Islet, sinaminaw mo din ha, maayong adlaw sa tong mga kugihan o mga buutan niya staff diha sa may Pasig Islet nato sa Bato, Santa Cruz. Matod pa sa ko'y agaw din ha, sukad lang daw nga to sigig promote ning Pasig Islet, daghanag mga mobisita dito. Doble, triple ang gidaghanon. Kung dati weekend lang ang daghan, karon bisan pag Lunes hangtod Biyernes, Sabado, Domingo, samutag Sabado, Domingo, dagsa ng mga tao dinha sa Pasig Islet Aqua Eco Park and Resort. Tungod kay tinaw ang tubig, hinlo ang ato ang Pasig Islet. No? Bagay kayo sa mga magpamilya, managtrato, pero wala ni overnight ang atong Pasig Islet, no? Una, kay patay kuryente nga makaabot dito. Walay walay overnight. So, alas 6 sa buntag, pwede na mo maadto dito, ha? Alas 6 hangtod sa alas 6 po siguro. 6 to 6 mag-operate ang ato ang Pasig Islet. Onya, ang pag-abot ninyo diha sa Pasig Islet, nanatay nindot kay nga footbridge diha, mao nay nagkantidad og 7.7, apil na ng terminal, no? Footbridge padulong sa terminal kung diin mo sa kay taog bangka. Mao na siya ang proyekto kanang yellow nga footbridge, yellow color, nindot kilig-on kayo. Mao na proyektong gipaningkamutan ni Ma'am Didi Cagas diha tong kongresista para anak nga proyekto nga munindot yun na dinha, no? Kay dati kawayan man lang gud na
Magkango-kango pag yun na sa una. Delikado po kayo. Karon gwapo na kayong footbridge. Padulong dito sa terminal kung diin haing kamo sakay og bangka. Komportable na, nindot pa kay magpicture-picture. Ganahan kayo nga itong mga turista. Sakay na to sa bangka, padulong dito sa Pasig Islet. Ang bayad na sa bangka na 20 pesos, back and forth na siya. Entrance 30, 50 ray gasto ni mo. Pwede ng lingawa. Nya affordable pa kay mga cottages din ha, na ay tag 150. Kung gusto mong dako-dako kay daghan mo. Garan diha mga reunion, mga meeting diha no. 250 katong dagko nga mga cottage. So suwayin ninyo, i-experience ninyo ang bag-ong Pasig Islet Aqua Ecotourism, Aqua Eco Park and Resort karon. Basta kay Pasig Islet mao na siya. Diha sa may Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Dako nigtabang sa mga taga Bato ha. Dako kayo ang kalipay ni Kapitan Durano ani. Diha sa may Barangay Bato kay muingka mapud sila ani naman sila share ani. Manang ilaha pong counterpart ani ang pagmaintenar sa mutabang pud sila hinlo diha. Bantay hinlo no mao pud na ilahang counterpart sa tuang Garbo nga Pasig Island. Ato na mo dito ha, mo na ato ang gina-promote gyud ang turismo sa ato ang lalawigan sa Davao del Sur. O Garbo nato ni. May buntag Mike, tagpilang entrance og cottage Pasig Islet kay nakita na ko post nimo nindot man kay nindot na lagi kay na diha ang CR diha mga higala. Di na parehas kini ato na nagyoy CR no, daghan nag CR diha, separated na babaig lalaki no, wala lang katong LGBT nga kuan nya kasilyas wala, babaig lalaki lang no, daghan nag CR diha nindot na kayo. Sa imong pangutana texter, 30 ang entrance, sakay kag bangka 20, inigbalik ana wa na kay pamasahe kay back and forth naman siya. Perte ragyong baratuha. Onya ang bawal diha mga higala. Moadto mangyud mo dito, musuway mangyud mo dito kay gwapo na lagi kayo. Mura na kag niadtog kuan. Mura na kag niadtog Pasig Islet. Inig-abot nimo dito ang bawal ang magsugba. Kay dili na to gusto nga mahugawan kay mo itong manang kuan ana magsugbata sa white sand man na dia. Mahugaw na, di ba? Na may sugbaanan dito lang daan sa kuan. Di pa kakaadto sa footbridge na sugbaanan dito. Di pa kakasakay sa bangka, no? Dalon na lang ninyo yung pagkaon, luto na. Di na magsugba dito, okay? Onya, bawal ang maghugaw-hugaw siyempre, no? Manigingon nga, basura mo, sagot mo, simple man lang kay na. Kay dili man nato hugaw-hugawan ang atuang Pasig Islet, kay daghan ang mga diha, mga lain-laing lahi, na mga itumon, na mga pution, na mga chinitohon. Ang kulba lag na mga Chinese. Mga to din. Mga Chinese ba niya, magmas-mas ba? Atay, oy, managan, manguli ng mga tao. Ayo po mo na, no? O, ira kayo na. Matod palagi sa ko, ikagaw diha nga si Nakwa, na may Nakwa diha, mo na usa sa kasaligan diha ba, kay mo na tigbadlong anong mga magpasagad naglabay, basura. Ingon niya nga sukad lang daw nga ato ang gina-promote ang Pasig Islet. Onya, labi na tong dito man gini nagsugod atong turnover nga naagid ang dumadi dito. Gi-turnover ang kining proyekto nga kantidad sa kapin 14 milyones. Na maoy usag yun, no? Pinaka di lang kayo sa mao hinungdan nga nung pitinang gwapuhan na ito Pasig Islet. Sukad ato, promote na to. Matod pa suy gagaw nga sa laligan dia. Gidagsa ang Pasig Islet.
bibo na kayang Pasig Islet karon. Himatan ako gaw na yung mga turista diha ng mga lahi-lahi, daghan ng mga Indonesian, na yung mga Japanese, na yung mga American, na ay mga African. Grabe. So ato lang giawhag, ato lang da sigo na to mga kaigsuonan niya. Take time mo bisita sa to ang gipasigarbo nga Pasig Islet kay ato maneh. Atong ang kini pag-post mo na to sa Facebook, pag-share na to sa mga friends out there. Dakong tabang kini para sa promotion sa ato ang turismo dinhi sa to lalawigan sa Davao del Sur. So inig-anhi nila dinhi kay daghan nagmoanhi from Davao City mosulod diri Santa Cruz. Diha na nila makita gyud ang ato ang welcome arch. Usa sa katuyuan niya pag-welcome sa ilaha. Kung nindot ang atong welcome arch, but pasabot, bation sab nila ang nindot nga lalawigan. Maaygiday ang Davao del Sur, no? Kay sa welcome arch lang daan nindot man kayo. Ma-feel na po nila ang nindot nga pag-abi-abi.